Karong adlaw sa ulog sa simbahan ang piyesta ni San Bartolome Apostol. Natawo siya sa Cana. Siya ni ang kani si San Bartolome, mauni siya si Nathaniel nga gihisgutan sa Ebanghelyo karon. Dala siya ni Filipe ngadto kang Hesus. Mayngon nato nga mura mag gi-introduce siya ni Filipe ngadto kang Hesus. Gituganan ni Filipe si Nathaniel nga iyang gikahibalag si Hesus nga mao'y gihisgutan ni Moises o sa mga propeta. Ngayon sa isulti ni Nathaniel, nabagoy maayo nga nagagikan sa Nazaret. Nabagoy maayo nga gikan sa Nazaret. Kinigisulti ni Nathaniel, nagpakita lang nga ubos ang panglantaw sa mga tao sa Nazaret niadtong panahon na. Murabag ang mga tao nakaminos sa Nazaret. Siguro ang Nazaret gamay lang kaayo nga lugar, gamay lang kaayo nga dapit. Basig ang Nazaret ilado nga buluyagon kaayo ang mga tao. Panuwag yun ta makasabot, di nato masabtan, wata mahibalo, ngano nga para ni Nathaniel, nganong nasulti to ni Nathaniel bahin sa Nazaret. Sumurag nakaminos si Nathaniel sa taga Nazaret. Apan makadayeg punta niya kay dihang iyang kahimamat si Jesus. Dali ra pud siya nga may dayeg, ug may ila kinsa si Jesus, mingon siya, giila niya, may padayag siya kang Jesus nga hari sa Israel. Mila siya, may padayag siya, sayang pag-ila kang Jesus nga anak sa Diyos. Ikaw ang anak sa Diyos, ang hari sa Israel. So sa sinugdanan, morag na kaminos, apan pagkakita niya kang Jesus, dihang iyang ikatagbo si Jesus, gidayag po niya, o gipadayag niya ang iyang pag-ila kang Jesus nga anak sa Diyos o hari sa Israel. Kaniba nga hitabo din usa lang ni ka-example sa sayop usahay nato. Dalitang maghukom og tao, di ba? Hukman dayo nato ang tao base sa iyahang gigikanan o sa iyahang kagikan, di ba? Taga bukid na, wa na'y nahibawan. Pobre na, watay makuha ana. Graduate lang na og barangay high school. Wa na'y nahibawan. No, di ba? Dali tang nga moingon ni ana. Murag makaminos ta dayon og tao. Makapinos ta sa tao tungod sa tagadiin siya. O kinsa ang iyang mga ginikanan.
diin siya eskwela na taka rabiyata. Pagkadaghan sa atong nailhan nga taga-bukid, pobre, graduate lang sa barangay high school, apan milabaw sa tanan, pag-eskwela sa lungsod, pag-eskwela sa syudad, lupig niyang tanan. Siya ay valedictorian. Nahitabo din ako, kura paroko ko sa Bunawon, dihay lay minister nako nga nihangyo nga kung pwede makapuyo sa konbento ang iyahang anak kay mo eskwela sa high school. Wala may high school sa Bukid. Pag-graduate niya grade 6 dito, kinahanglan mo lugsong sa lungsod or mulungsod sa ubos aron maka-eskwela og high school. Paglugsong niya dito, taga-Bukid lagi pan siya ni Hawod. Siya'y valedictorian. Napari na ron. No? Pare na ron. Pagkikapiluhan. Kay taga-Bukid ra. Pag-eskwela sa ubos, fail din niya tanan. Lupig niyang tanan. Di nato masiguro ang tao, oy. Di ba mo, mga di nato masiguro ang tao. Ang tao, mahimong mo asenso, gikan sa ubos, nga kahimtang, mahimong mo asenso. Si Jesus, gikapiluhan, kay taga Nazaret ragod, pobre god kaayo ang iyang pamilya. Panday ragod ang iyahang amahan. Apan tungod ni Jesus, nabutang sa mapa ingnonta ang Nazaret. You see? Kining istorya bahin ni Nathaniel, nagtudlo nato nga dili maayo nga husgahan nato ang tao base sa iyang kagikan o gikikanan. Hinuon nga unta makita nato ang mga maayo nga anaa sa tao. You see? Makakita ganig taog tao, pagkanindot kon ang atong makita niya ang mga maayo nga naa niya. Na dili ang iyahang depekto, dili ang iyahang kaubos tungod sa iyahang kagikan o tungod sa iyahang kahimtang. Makita unta nato si Jesus diha sa tagsa-tagsa. Pagkanindot kon maunay atong attitude ba, makita tagtao, ang atong makita niya maayo. Nga atong makita si Jesus diha niya. Amen.